Hello mga kalisteners, maayong buntag. So alas 7 sa buntag nun karon mga kalisteners. Og karon atong balikon ang kuan kanang magsugod ta sa part 1 sa mangtas nga drama kay daganay nang mga nag-comment ba nga ngano ko nang diretso ba nga na. Wa sila kapaminaw sa sinugdanan. Nya amo nang atong balikon nun kay daghan kay yuning request nga balikon lagi. Balik kas part 1 no. Kay para ni sa mga kuan wala pa kapaminaw kay ang uban gyud kanang nakapaminaw naman sugod sa ato ang Ikas channel. Nya nakabalo sila sa istorya, ang uban wala kay balo. Shortcut. Nya karon nga na ato sang balikon ang sorry giubo la. Wanan gahapon mga kalisinan no. Pagpangahoy ba wanan. Nya kuan mga kalisinan kanang ang ma-rebuild himo si ning comment si Mambil nga uy ay nanahiming po ba nya sa ma-rebuild ning comment si Mambil ba nga wala na ko nung mo-upload si radio vlog ni hunong ko no nya mo to yung siya nga kuan balikon ako ang balikon ay kanang may likod nga kanina balikon na to ron ang balikon nag-reveal kay ang comment lagi si kuan nawa na ko sang istorya kay banha kay yung likod ay dili pa ang ubang drama no ang habal-habal driver kay gaatang ba po ni si adaghan po nagatang ba so kuan sa kanang pawahay sa natuto kay i-arrange pa niya kuhaan pa sa mga copyright ba limpyuhan balik niya katong drama sa naasag ko yung mga gidugang atong backup record kay atong drama god kulangan akong episode ito mo tong may gani kana ko yung mga backup record ba sa mga drama nga habal-habal mo to nga na kuan gid halos na kompleto siya sa episode pero alam mo katingala nga murag kuan lang yang kanang sound sa uban itong mga backup record kay simple basag paminaw ba pero okay ra masabtan ng pong drama no gamay ra man pud ang backup record ito puhon na so karon mag-arrange ko sa ma-reveal kay gi-request man ni Mambil no nga ipadayon lagi wala mo upload si radio vlog so ako ning gabi i-arrange na ko ni i-arrange na ko anam pero wa pa ma-edit no so bisin ko niya ma-edit na ko mao to paminawan niyo ang part 1 sa mga test no hindi na taman kay taas-taas ng istorya paminawan niyo ang part 1 sa mangtas kay bana kay palibot okay. Pinaagi sa mga kahimanan sa RMN Drama. Namugna kining pinalahi nga sugilanon. Ayo! Ayo! Ayaw! Ayaw pagdawal! Ayaw! Ang mangtas way gipili nga adlaw. Oras uhi gayon kung buot na siya mo patay. Kay mo atake siya sa wa mo damha nga panahon. Sa dawan man o kagabion. Dili kita angay nga magpadaog sa pagkamatay nga kahadlok. Kay magpadayon ang mangtas sa pagpamatay. Kung dili kita mulihok. Ang pagtuo o pagsalig lamang sa buhi nga Dios ang angay tang batunan. Kay maulamang kini ang bugtong hinagiban nga maghatag kanatog kaluwasan.
may nanimaho nga dinagutang kandila. Nagpasabot lang kini nga ania na usab ang mangtas. Mangtas! Angay ka lang nga magmabinantayon kay mahimong ang gikasulti mo igsoon. Mao ang mangtas nga buot mo patay kanimo karon. Mangtas! Sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Direksyon ni June Puhanes. Music and Special Effects Ariel Mangkao. Soundman Ricky Karing. Recording Master ug Editor Lloyd Gabiana. Ug laing dalit kaninyo sa RMN Drama. Tatak RMN. Hay mga kasama, kumusta? Lain usab nga higayon, sa lain usab nga sugilanon. Sa makaus-amog yapong gilauman nga kini dili lang maghatag og kalingawan apan sa pamasin nga kini makahatag usab og bisan gamay na lang nga pagtulunan. Pero sa dili pa nato kini sugdan, kami manghinaot nga anaa kamo sa maayong panglawas. Og dili gayud nato higalimtan ang pagpasalamat sa labawong makagagahom niining tanang grasya nga atong nadawat niining higayuna. Labi na sa gasas kinabuhi. Maong gimaya o giday kagyud namo Ginoo. Mga minahal namong kaigsuunan. Niya unang pakli ning bagotang sugilanon. Mangtas. Wala bisita! Iyawag na mo katong dili mga pasaheros pagkanaog na ni barko. Kaysa di kanugay, mulan ka na kini. Wala bisita! Mga few minutes from now, mulal ka na kining barko, Brad Mike. O palihog ni Mama Andrea, ha? Ayaw niyo siya pasagdi. Naibaw na mo nga, idaranas Mama. Usam ka, Brad Clark. Pero hinoong ka nanugod ya. Usaman, di ka balik. Ikaw, gyud. Pwede utan magod sa kong gisulti igsuuna ka. Nag-remind lang ko nimo. Nga timano nato ang atong inahan. Dugay pa baya kong mabalik ining akong biyahe. O sa pa, busy ka baya sa imong mga activities with your friends. Dili taw nato kalimtan sa Mama. Ikaw pa, di mo kinahanglan na pang isulti mo, Brad. Usam ako nagkitabugod nga pasagar ko ni Mama Andrea. Maiki kang musultian na, Brad. Di na lang ko mo ditali. Tanawan mo siya, oh. Saman, maglantogi pa tabay na na. Ayaw lang gud kalain. Para raning Mama nga nagkinahanglan sa atong pag-atiman. Isip iyang mga anak. O sa pa, mangulit bagog ko nimo kung naalang ko sa bahay. Okay. Sakto na, Brad. Bahay na kay, labi ko lakaw. Hain ang puday ka. O kung sa man po kang orasa mauli sa bahay. Si Mama dito. Brad, uy, si puta na, uy. To silang meeting dito, kauban ni Mama. Magkatiman to niya. Pero lahi ragyod, Brad. Gamay anak na mo bati niya. Dili maayo nga. Magsalig na lang tang ng meeting. May edad na baya po to. Ay, bida yung Brad, uy. Ako rin mong gisultihan na, ha? Si Baris di ay. Kung to siya? Dito na ito igsuon? Sultihan po to siya. Nagsulti na mi. Siya mo'y una na kong gitawgan before nimo. But nahibaw na ka, Brad. Kamay pamilya na siya. Dili parehas nimo nga. Ulitaw pa og laroy-laroy ray giatiman. Bida, uy. Bye na, Brad, bye na. Basta, naminaw ko sa mong isulti na ko. Okay. Sige. Bye. Ay, kinig yung igsuuna. Uy, niliwag naman dahil kining barko. Di lang ko matawag ni Mama. Kay dayon na maghilak to. Kung padung ko sa biyahe.
Sa maning nanawag. Si Gemma. Nanawag pa man gini siya na. Bihatod ba ni siya na ako ganiya, Spear? Hello? Jim? Dugay kong nakatubag kay nakatuog na ko. Sa nagurong orasas kagabion. Mga 1 hour pa man siguro nga may biyahe ning barko. May gani kay nakakontak ka pa na ako. May signal pa. Mga taod-taod dili ka na makakontak na ako. Internet? Data? Kung may signal ang network, natural nga wasab gyud tay connection ana, dili ba? O sa pa, gusto kong mapahuway. Kaya wa ko'y klarong tuog tungod sa akong pagpangandam ning akong pagbiyahe. Don't worry. Mutsatra ko nimo. Mura mahinuon og wa ka mo pagikan ako ganiha. O lagi. Mutsat lagi ko nimo. Mag-video call raw niya ta. Okay? O video call raw niya ko nimo. Sige. Bye. Bye, Jim. I love you. Okay. Uy. Nagpangilat o nagpanugdog man. Tuwa na. Tuwa na. May uwan yun. Kusog ra ba kayo og may hangin pa. Ay. Ang pagyong mata na. Mawis ko kato. Dikit mada. Ang makina ng barko. Oops! Diyos ko! Kadagpos mga bahod kumiko ng barko. Malunod kining barko. Malunod kini. Diyos ko! Manikuha na itong kason. Maglikos pa unta sila si Noy Doming sa ilang gango. Pwede unta tang manugok. Di na tabagdugay dinis dagat Samantha. Nahibaw ka na sa mga paghitabo dinis isla. Kay dayuna. Kasagaran, pauli ay na. Paniud to ra manikutob nga panudan. Maayo unta tong makadugok tas gango nilang Noy Doming. Kay may madata bisag gamay lang isda nga matuwa na to para panihapon ba. Ay nagani kog supaka na. Sige na magdali na diha. Kay tuwa ay layo ng mga tao oh. Mura ka magwa masayon sa mga paghitabo din he. Sige na, pas. Kadiyot sama. Oh, ay nga nung mihunong ka man. Naglangay-langay mang kaoy. Matanawa. Dili pa tao nang nagbuyod sa may pagatatan? Unsa ko'y... Oh, Diyos ko. May lain asang patay. Tana. Mangulit na ta. Tana, Samantha. Kadiyot sama. Mura ba nagdili patay? Mura magmilihok. Ha? Tanaw na to, ma. Ayaw yun. Kay tingalig mauna ang mantas o nagpakaaron nun lang. Unsa? Pero ma... Basta tana. Nagasiguro ka na Samantha? Nga buhi pag yung tao nga inyong nakita ni Mama mo Miguela? Oo, Kap. Nakasiguro gid ko. Kay milihok man. Mao ba? Kung mao, kung ipatawag nga ako mga tanod aron masusi kini dito. May mo bang
Ubanan minimo dito. Samantha! Samantha! Ay, hain naman ning anak kong naghugas sa kinhason aron matuwa. Uy! Kibiyaan man niya ning kinhason din hi. Uy! Kikinuo ko. Hain man ning pabayhana. Diyos ko! Samantha! Samantha! Naunsa man ning anak ka, hain man ko ni. Kikuyawan baya ko. Murag ko ang mahadlok sa mga paghitabo din bata. Diyos ko. Ay, oo, Insyong, kakita ka, ha? Tuwa, nakitaan na kong ubal na ni Kapog sa mga tanod. Murag ba nakita na pong patay sa may bayon? Murag, mawilang ang tuon. Unsa? Di pa lang dugay, Kap. May nakita sa big patay nga bata nga babae dito sa pagatpatan. Murag inahan og anak. Unsa may ilang namatyan sa inyong tanaw? Binuhatan bagyapon sa mantas? Murag dili, Kap. Kay wa may samad. Doon na yung mga bunog. Pero nagtuoming na lumos sila. Kay may kusog ba yung unos gabi eh. Ginoo ko. Samantha, day. Asa madapita tong giingon mong may nakita mo si mama mo Miguela nga nagbuyod. Lagmit, kauban sila nang giingon sa atong mga tanod nga bata nga babae nga hipalga nilang patay. Kap, Nara siya og naglihok. Buhi gid siya, Kap. Buhi siya. Dali mo na to siya. Dali mo. Unsa bay dasods imong Samantha, ha? Gahilom ka mang miadtos barangay hall nga wa magpahibaw nako. O miuban kapag yun nilang kapital kaldo og mga tano dito sa baybayon. Sorry, Ma'am Miguela. Maluoy manggod ko magkunahon na atong tao nga atong nakitaan nga nagbuyo dito sa pagatpatan. Nakonsensya ko. Kay may na lang ba matabangan siya nila ni Kapog sa mga tanod. Og buhi gyud ay siya, ma. Wa ko mangutana nimo buhi ba siya o dili. Ang ako nga wa ka maghuna-huna sa peligro dinis isla. Wa nimo huna-huna akon unsa ang gibati kung kakuyaw o kabalaka nimo nga kalit kag nawa. Usbon ko, ma. Sorry. Dili na to mausap. Angay lang yun. Mayo. May may nanangpit ay. Tanawa ko ng kinsa to. Murag ang kapitan man ron, ma. Sabta na lang ang gibuhat ni Samantha Miguela. Naunsa ka ba? Wa siya gihimong dautan. Gani, dalay ko naging gibuhat. Kaya nakatabang siya sa tao nga nanginahanglan. Dili ka makabasol na ko, Kap, nga ingon ni Ana ang reaksyon sa gibuhat sa akong anak. Kay daghan ang mga panghitabo og kamatay dinis ato nga wa gyud ninyo masulbad. Gibuhat ba nato ang tanan, Miguela? Sayod mo, Ana. Pero sayod sir mo nga limitado ang atong kaybaw o kaymanan din sa isla. Nasayod ka, Kap, nga ingon ana ang sitwasyon nga di ninyo kaya. Pero nganong wa man ninyo gitaho dito sa mga kadagkuan kining mga panghitabo din sa mga pulis dito sa Finland. Aron unta ba mahatagan nilag aksyon o kasulbaran, ana unta? May mga pulis na kanhi nga napadadi ni sa isla. Apan, ambot ko nga wa na sila mobalik pa din ug wa na gyud nangahas pa sa pag-ani. Mauunta ka na inyong gisusi dito, Kap? Sayon ra kayo ang pagsulti, Ana Miguela. Pero nasayod ka sa tingali. Unsa kalayo ang mainland gikan din Gani tungod sa kalayo o kagamay nining isla, nining atong dapit, wa na kini makita sa mapa. Ug usapa, daghan ang misuway sa pagsumbong nini ngadto sa mainland. Apan unsay nahitabo? Way nakabalik nila. Ug mao na lay atong hibaw-an nga nangamatay sila. Sa laod palang gani, suwa masayri nga hinungdan. Ug
Kana mao'y rason. Ngano nga waanay nangarisgar sa paghimo ni ini. Kayang tanan, nahadlok. Nga ilang gidangatan, ila usab nga mihaguman. Og lakip ka ba usab di ay Kapkardo? Tao lang ko, Miguela. Nga gusto pang mabuhi. Kung mo ka na imong hunahuna, Kap. Mga matay na lang ang tanang tao ning isla. Dili gyud masulbad ang misteryoso nga kamatay dinhi. Dili gyud. Tuwara day sa klinik sa barangay gida ang tao nga atong nabangalan ma. Ug luwas na. Sakay di ay kunuton tawhanas o sa kabarko nga nalunod human makasugat o kusog nga unos sa bawd. Mao pa? Kun mao, kaupan na ito siya sa mga patay nga nakitaan usab sa mga tanod sa kabaybayunan nato dinis isla. Diin ka kikatong tawhanan, no? Oy, kuidaw ha. Tingalig hilom ka na sab nga mubiya dinis bay. Paglikay yun. Nahibaw ka na sa mga panghitabo dinhi. Huwag yo'y kumo sa maglikay sa manta. Sige, nahipusan na ka nagsayong mga hinayhay kay hapon na. Nakaluto na kus pa ni hapon. Manihapon tag sayo, aron makapanirasab og sayo. Kay mo sayo po tagbangon ugma kay Domingo, aron ta makasimba. Ma, uy, nakadugo ka itong singgit? Diyos ko. Tigalig adunan na sa ilaing kipatay din his atong dapit. Unsa? Ma, kinsa ba itong naginay taingon dito sa ilang insyong? Ang mga tanod. Kinuupo. Dito sa ilang insyong nagikan ang singgit. Murag dito. Ay, Diyos ko. Unsa ka ba sa kahay na hitabo? Naunsa naman yung atong dapit, Mamigela, oy. Hangtod ka no sa apaman mawa ang kipating kahadlok sa mga tao din sa ato. Hangtod ka no sa apaman. Ay, naunsa ka ba ayon na pagsigig istorya diha? Dali. Tabangan ta naghipos ang mga hinayhay aron maniran na ta. Pagdali diha sa rata. Salamat ninyo, Kap. Sa inyong pagluwas na ko. Unwa pa mo. Ayan, patayin ako. Ikaw lang may naghimo sa angayan na mong buhaton. Kisa ganito nga ni mo daw. Clark, Kap. Gusto. Clark di ay. Pasensya ka na, ha? Dinas pangitaron. Limtano na kayo ko. Okay, Kap. Pero, ang isang tingali kang magpasalamat sa nakabangal gid nimo. Kung maway misulti na mo nga sa imong kahimdang dito sa pagatpatan. Inahan og anak ang nakakita nimong nagbuyod ka dito sa pagatpatan. Pero ang anak yun mo mianhin ako sa barangay hall karon na masusi ka dito. Kinsay iyangan, Kap? Si Samantha. Samantha? Samantha. O ganyang inahan si Miguela. Kap! Kapitan Gardo! Kap! Clark, kariot, ha? Biyan ko sa nako, kay nangita na ko ang kapitanod. Magsulti lang niya tayo kusab. Ay, kapanaw! Unsa? May lain o sang patay, mulong. Pinuhatan sa mantas. Kap, si Viole, nganak ni Insyong. Pinuo ko. Okay, naibaw ka ba, Kap? Kung usang ang klase nga kamatayon ang iyang haguban. Kakahingano. Unsa may nahitabo niya mulong. Grabe kayo, Kap. Kay gawas nga may agi sa pilakan nga murag agis tango ang iyang liog. Nalungang pag ang kilid siyang dughan. Pag murag gikuha ang iyang kasing-kasing. Jesus Maria Josep. God. Ingon day ni ini ang mga panghitabo ning inyong dapit, Kap. Mao ka na, Clark. Ug mao ginay dakong problema namo dinhi nining among dapit.
dinhi sa isla. Pero nga nung, wa man ninyo kini ipaabot sa mga kadagkuan. O baka sa mga kapulisan ng inyong dapit. Way mga pulis kining among dapit. Ang mga pulis, tuar sa minlan, nga layo usab kaayo dinhi. Nga kung tuyoon mo usab sa pag-adto, mabutang usab sa peligro ang si bisan kinsa nga musuway og adto. Kay kasagaran, kung dili mamatay diya sa laod, dili na usab siya makabalik pa dinhi. Ha? O unsay ilang kamatian? O sa may hinungdan? Malunod ang ilang sakyan paingon sa minlan? O sa man ang misteryo sa ilang kamatayon, Kap? Wa pa'y nakadiskubre kung unsa gyud, Clark. Pero maw'y gituhuan sa tanan, sa kadaganan, nga may mangtas nga nagpuyo dinhi sa isla, nga maw'y hinungdan sa grabing kamatay sa mga tao dinhi. Unsa? May bakante pa sa tubangan dapit o. Maayo na kay duol tas altar. Tana-tana. Mura kapit na magsugod ang isa, Miguel. Maulag king pagdali, diha. Ang mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Ang mga kamatay nga hapit maghilak ang simana kunway mamatay. Nagmatuod lang. Nga niagid sa yuta ang yawa. Daga mga huhungiho nga kini mauni ang kriminal, nga kini mauni ang responsable sa kamatay, nga ungo ang mipatay sa atong mga kaigsunan, nga barangan, nga mangtas, o bisan unsa na lang ang masud sa hunahuna ug panabot sa tao. Apan hangtod karon, wa gyoy napamatud-an. Ug makapangutana kita. Hangtod kano sa matapos ang kahadlok nga mo'y mituok natong mga nagpuyo ning maong dapit, ning maong isla nga labihang kalayo sa syudad. Nga makapangutana kita, kinsa man ang makatabang nato aron sa ingon, mahunong na kining tanan, nga masumpo kining gituhuan sa kadaghanan, nga mangtas, nga hinay-hinay og patay og buot mohurot natong tanan dinhi. Ang ato bang mga kapitan sa barangay, ang mga tanod, ang ato bang panaghiusa, o ang ato bang Diyos nga buhi nga dili makita, apan ang presensya ato masinati kun kita matinud-anon lamang musangpit kaniya, budangop ug moampo kaniya. Mga igsuon, nining panahon sa atong kalisod, kakulba o kahadlok, ang may pagtuo sa buhi nga Diyos mula hutay o magpabiling buhi. Dili man sa lawas nun, apan makaangkon o kinabuhing dayon. Uban niya sa atong langit nung amahan. Uban sa atong Ginoong Hesukristo didto sa langit. Mga igsoon, dili kita angay nga magpakawa sa paglaom. Mga pagsuway lamang kining tanan nga kun pabilintang maligon, ato ragyong malagpasan. Mao nga ligonon ta nga atong pagtuog pagsalig sa Dios. Kay mao lamang kini ang bugtong tang hinagiban nga magamit ti bisan kinsang mangtas nga atong masugatan sa atong pagpakabuhi nining kalibutana. Maayo gid kayo mo humili si Father Norman, manong. Mamati gid ang mga tao. Tinuod ka na, Samantha. Muduot kyos atong kahiladman. Ay, si Father Norman ay. Nagkaamit sa mga tao, mga bata. Mo-bless ko, ma. Sige, pagdali dito.
ikaw di ay. Ay, naghuwat kong may mga tuapas kong binto. Nagpahuwat man. Anhira ko maghuwat ni mo dinhi. Sige, pag-amping ka mo. Huwag pag-ampo ka nunay sa Ginoo. Mayong buntag, Father Norman. Mayong buntag, Inday. Oh, familiar. Kinsa ganito ka? Hala, kalain ni Father. Wala naman kailan ako ay nalimot na ka sa kungan. Ay, basta mga gwapa, dali kay ko malimot sa ngan. Ikaw yun, Father. Bitaw. Joker kagid kaayo, ha? Samantha. Ay, oo, husto, Samantha. Pastilan, Samantha. Samantha ini, oy. Mo bless ko, Father. Oh, sige. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Ikaw rin ba misimba? Nag-uban ni si Mama Miguela, Father. Pero tuwa pa, naghuwat sa among silingan nga tuas kumbento. Ay, na, tuara na. May kaway-kaway. Oo. Hi! Father? Mm-hmm. Kinsa man ang tao nga nagsikig tanaw ni mo dinhi, oh? Mura gani hapagid kung nakamatikod anak niya. Oh. Ha? Hain ba yun, kana bang naglong slave o may kaistoryang babae? Oh, Father. Mutanaw mong guna siya nato dinhi usahay samtang nagsulti sila. Pastilan. Huwag ka ba rin makailaan niya? Si Dr. Mon ka na. Doktor din na siya? Dr. Mon? Dr. Mon. Siya may akong gipaabot din sa may ganghaan ng simbahan. May importante ko na siyang pag-iksultihan ako right after sa Mass. Bayan na siyang taho, Inday. Buutan o matinabangon. Mao ba, Father? Yes. Niya siya mo paingon na to, Father, ay. Di na lang ko magdugay, ha? Ikaw. Pero, may na magkailasab mo. Ha? Sige na lang, Father. Mauwaw ko. Doktora ba dahil na siya? Kung sa may mong kauwawan nga, guwapa ka man. Ikaw, cute, Father. Bitaw, sige na, ato na ko kay, nangamay na si Mama Miguela. Sige. Hangtod sa sunod Domingo pohon, ha? Okay, Father. Bye. Bye. Father Norman. Dr. Mon. Concern lang ko, Father, sa mga panghitabo din sa isla. Nining sunod-sunod nga unsay matawag mo ini. Krimen ba ka o kamatay? Ay, Dr. Mon. Din kagahapon lang, adlawang dako. May babae nga gipatay sa wa mahibawing kriminal o mangtas. Din may nangita nga inuntang pinaakan ko no sliog ni ini nga murag agi sa tango. Din mo ingon ang uban nga ungo ang naghimo ni ini. Pero nakita usab nga may buslot sa kilid sa iyang dughan. O gikaingon nga ikuha ang iyang kasing-kasing. Maugi kanid akong problema nato dinhi sa atong dapit, Dr. Mon. Kay unta kung doon na palantay mga pulis kinidapita hayan, may bawaan o madakpan kung kinsa gyud ang mipatay o kriminal sa mga biktima. Gusto kong mutabang, Father. Ngato kining masulbad. Mga sultihi ko kung unsa ang akong ikatabang. Kana si Dr. Mon, Samantha. Diyos nun kaayo na nga pagkadoktor. Matinabangon. Mutambal nga dili magpabayad sa iyang mga pasyente. Mao ba, Mama Miguela? Maayo gyud na siyang tao. Pero sa tanaw ko na ako sa iyang bayhon, ma. Mura mag-istriktuhon og seryoso. Ay ingon gyud anang iyang bayhon, pero sukwahi sa iyang pagkatao, anak.
Hinuon, seryoso gina siya nga pagkatao, pero biyodo na na. Tagadiin mo na siya, ma. Asa man na siyang napitan na puyo din sa isla Pangandaman. May bahay na siya sa kinapusurang bahin sa isla. Pero doon na siya rest house nga adto gina siya magkanunayan. Sa likod nga bahin ng isla, sa may kasadpan, naa siya'y dakong rest house dito nga nag-ambo gyud sa dagat. Mao pa, ma? Mayo! Ay, may adlaw! may nanangpit. Hana, ma? Tanawa kinsa, ma? Tanawa, ma? Murag mao man ang tawhada ang atong nabangalan dito sa may pagatpatan, ma. Sa? Uy, dinhi ka lang, ha? Nga naman, ma? Basta kay dinhi ka lang. Unsay ato? Mahimo bang mupadol? Diha ka lang. Magdungog rat ag unsay imong tuyo. May gigunitan siyang hait nga sunod. Sultig unsay imong tuyo. Kuan, mao ba ni ang bahay nila ni Samantha? Ug unsay tuyo nimo sa akong anak? Kuan ang kining. Buot lang da kong magpasalamat. Ninyo nga nagkabangal ako dito sa may daplin sa baybayon. Salamat kay ninyo. Mora na imong tuyo? Unang. Kung mora na imong tuyo, pwede ka nang mulakaw. Unang. Okay. Sige. Ug usbon ko. Daghan kayong salamat ninyo. Nalimot ko sa pagpaila sa kong kaugalingon. Niadtong tiguang kap. Kay nakalitan ko sa iyang reaksyon sa akong pag-adtos ila. Ni Miguela? Labi na pagkakita na ko nga may gigunitan siyang hait nga sundang. Ayaw na kay Buong Clark sa imong namatikdan. Ingon ini kayo din sa isla ang mga tao. Labi na kung dili nila familiar ang mga tao nga ilang ikaatubang o ikahimamat. Labi na nimo nga dili gyud taga dinhi. Kana may koneksyon gihapon sa kamatay nga nahitabo dinhi sa isla. Gani, bisan ang mga managsilingan, gawas lang sa mga suod gyud. Way salig sa usag-usa. Ang tanan nag-amping. Kay wa man gyud mahibaw kung kinsa ang kriminal o mangtas nga daghanag napatay o nabiktima. Nakasabot ako. Pero mayong tao kana sila si Miguela o buutan usab ang iyang anak nga si Samantha. Og usas ka matuuran ini nga siya may misulti namo nga nabangalan kanila dito sa may pagatpatan. Nganong giingon man nimo ato pagtagad ang tao, ma? Nahibaw ka na sa mansa kon ngano. Naniguro lang ko. Og di ka makabasol na ko. Estranyo siya dinhi sa atong dapit. Og wata makaila kon unsa o kinsa gyud siya. Wa ka na ta mahibaw kung tinuod ba gyud siyang biktima sa kusog nga unos. Kay may posibilidad nga nagpakaaron inon lang siya. Ma? Og labaw sa tanan. Huwag kita ba sayod nga siya ba ang kriminal o mangtas nga mipatay sa daghan ng mga tao dinhi sa atong dapit? Ginoo ko nimo, ma. Murag hugaw ra tingali kag hunahuna. Ayaw ko ing naanas pagsulti, ha? Kay dili ta makakumpiyansa ni bisan kinsa dinhi sa isla. Labi na gyud sa dili taga dinhi sa ato. Timan ina. Hindi ba atig yung kauaw sa gipuhat ni mama kaniha sa pagpakigatubang atong tao nga among napangalan dito sa may paypayon. Pero sa tanaw na ako, puutan ba ya siya? Kalma, kung dili ka makaingon nga dili siya kasalikan. Usa ba,
puti siya pamanit. Dili sama namo dinhi nga napagba ang panit sa kainit. Unya, hitsuraan siya. Gwapo gid siya sa akong tanaw. Bisan maigo kong distansya nga naglantaw niya sa tapo. Kinsa man kada ito udang niya mahal. Buot unta siya magpasalamat na ako. Pero kay wa mo sugod si mama nga mapakita ko niya. Giapil na lang niyang pasalamat si Mama Miguela. Karon nga sa imong paminaw, okay ka na, Clark? Unsay mo plano? Gusto ka ba nga mo pauliin sa inyo? Muna'y nasud sa kong nauna, Kap. Pero ako masayon. Kung asa ko paingon. Aron makapangitag kasakyan paingon sa mua. Og usa pa. Bisan kamo nga nagpuyo din wa masayod kung haing dapit sa Pilipinas kining lugar. Kining isla ha. Maong unsaon ko man sa pagpauli ini. Di ka subok ko, Clark. Kana sang gingon nimo nga mainland. Way nakasulti kun unsa ang ngana ng lugar. Bintaon tatog, may elektrisidad din o cellphone signal o baka internet. Kay makasearch ta kung hain mahimutang sa Pilipinas kining dapita. Pero wa. Unsa pa nang giingon nimong unsa to? Net? Internet. Mao na ang modernong teknolohiya sa komunikasyon. Mao ba? Sorry nga. Nga ko'y kasayuran kung unsa na. Okay, Kap. Pero, mangutan ako. How come nga ang but kong ipasabot giunsa man sa mga politiko sa pag-abot din sa mga kwartahan nga ni aning inyong dapit. Politiko? Sukad. Wa ko may nungdom nga may politiko nga niabot ni ning maong isla, Clark. O unsa? Uga sa kanang uban pa nimong gipanulti. Dili gyud ko makitubag niya na. Tungod kay dinis among dapit. Wa gani iskuylahan. Pero doon na mo'y simbahan og pari din dili ba? Doon na. O kun mao, how come nga ang buot kong ipasabot nganong may pari mang miabot ting dapita? Diin man siya gikan. Sa gikaingon ko na nimo, Clark. Wa jud ko'y ikatubag nimo, anak. Kung doon na makatubag nimo, anak, ang pari, Razab. Dagan kapag tukaronon nining isla, ha, Clark. Pero, ang pagkaon ninyo din Wa man sabihin noon tapasagdi sa Ginoo din Kay isla man tuod kini, pero dili gyud kayo gamay nga isla. May mga pananom usab din pero mga mais nga maway tuburan sa atong pagkaon din Ug, ana usab ang dagat nga makuhaan nato panudan. Ana usay mga kahayupan. Makalibog ang sitwasyon dinhining maong isla. Murag imposible alang nako ang tanang ipanulti ni Kapitan Cardo nako. Pero nasabot kong sincero siya siyang ipanulti. Apan sa akong paminaw o pagsabot. Nagbasi lang usab siya kung unsay ang naibawan din Pero makalibog. Makalibog yun. Kay murabag, may nagkontrolar sa mga pangitabo o dagan ning maong dapit. Aron dili maabot din ang sibilisasyon o kabaguhan. Gusto kang mulibot sa tibuok malibot na ning among dapit? Kana kung mahimo ka pa. Sige.
Pabanan ko ikaw sa akong sinaligang tano din ni Mulong. Salamat kayo, Kap. Kap, may nangita ni mo. Sige, Mulong. Mugawas ko ron. Ato ko magpaabot sa imong tanod sa gawas, Kap. Dili. Na naman si Mulong. Mulong. Kap? Ubani si Clark sa palibot nining atong dapit. Gamita lang ninyo ang bisikleta nga service ninyo. Pastilan, Dr. Mon. Huwag ko magdahom nga ikaw man diay nga akong bisita. Usa may atong ikaalagad mo. Tinay. Pag-andam diha og atong madalit ni Dr. Mon. Ayaw na lang pagtagad, Kap. Ayaw na lang. May da akong pagkaon o snacks para ninyo rin Diretso na lang ko sa akong tuyo nimo. Pastilan, Doktor. Ikaw man untay among bisita, niya naguna-una pa man ka. Wara na, Kap. Nga to nga makatabang ta sa atong dapit o makaserbisyo sa mga nanginahanglan. Dr. Mon, nabalik ka ligidayon. Oo, Father Norman. Nagsulti namin ni Kapitan Cardo sa Barangay Tiaw. Bahin na dong akong gisuggest nga buhaton aron nga ma-minimize ang krimen o kamatay din sa atong dapit. Mao ba, Dok? Usal na sa akong tuyo niya. O nakumpirmar na ko usab nga ang balita akong nadunggan nga may estranyo nga nakasud ning atong dapit ning Isla Pangandaman. Mao ba, Dr. Mon? Mao ka na, Father. Huwag kita masayod nga kining tawhana o estranyo nga miabot din sa atong dapit. Usa ba ka kriminal nga napakaroon ingnon lang na maayo binuhatan, maayo o buutan nga tao. Apan di ay, mao ang kriminal o nagpalakaw na doon mangtas kini Kapitan. Doktor, o kinsa nga sa mong estranyo nga imong gipasabot, Dr. Mon? Kinsa? Inganlan siya o Clark. Unsa? Tasoy. Mamahoyo na ta, Brad Mulong. Layo-layo man taga. Napadagan na ning bisikleta. Brad Clark, ikaw good. Kadiyot, manaog ko ning bike. Naka. Sa tanaw ni mo rin sa Isla Pangandaman. Nakaday gikos kanindot ning maong isla, Brad. Makita nimo ang natural nga buhat sa kinaiyahan sa mga talan-aw ning dapita. Wa ko makakita niini didto sa dapit nga akong gigikanan. Nga halos moderno na ang tanan mong makita sa palibot. Pero mao lagi, ang kanindot ning isla nahugawan usab sa daghang mga istorya nga inyong gisulti nako ni Kapitan Cardo. Labi na sa mga kamatay nga nahitabo din May angay pa ba kung may bawaan, Brad? Ngawa masulti ninyo ni Kapitan Cardo nako. Brad. Ako'y katubag ni mga anak pa ko tanah, Brad. Huwag mahimo, Brad. Dito magkis ko tanah. Huwag mahimo bang mamahalik na sa barangay hall. Hapit na mo hapon, Kay di ba yung magabian ta sa daan? Takdol ba buwan? Kaya nga naman kung takdol ang buwan, Brad. Ha? Nga naman Ay, kung di ka pa muna, kung di ka muli ba, muna lang ko ni mo, ha? Brad Mulong! Kadiyot sa! Brad! Wala siya mamati na ko. Musunod lang ko niya. Kusog kayo siyang ipinagan sa bisikleta. Oras siya nahadlok.
Oh, pasaylo ako, Kapitan Cardo. Dili na ko intensyon nga. Ayaw na, gipadayon ang imong pagpasabot na ko, Clark. Kay gisabot ko na ikaw ang daan. Kay huwag ka masuhito sa mga panghitabo din sa Isla Pangandaman. Gusto kong mutabang, Kap, sa inyong mga problema din Salamat na lang. Pero huwag kay ikatabang. Pero, Kap, may buot pa undag kong pagkiksultihan ni mong importante, pero gabi na. Kinahanglan akong muli sa mo. Pero ayaw ka pala ka. May pagkaon ang giandam para nimo. O pasaylo nga karong gabi una. Ikaw lang una ang may bilin din sa barangay hall. Kung doon na kayo mga pangutana, unir ta magsulti o mas buntag, nagbalik ako din sa barangay hall. Kay bulawanon ang matagutlo nga mulabay. Kapitan Cardo. Kap! Tara! Sige, Clark. Nagapura na simulong akong tanod sa pagpauli. Sige, Kap. O gusbon ko. Salamat yun kayo. Kap! Nana ko, mulong! Clark? Sige, Kap. Unsa magyadi ay ang mga misteryo nga naglimin ning maong isla. Unsa man? Clark! Kap! Sirhigyo ng mga bintana o pultahan ni barangay hall o pag-amping. Kimaw karong higayuna ang tinggawas sa mantas. Unsa? Sirhigyo ang mga bintana o pultahan ni barangay hall o pag-amping. Kimaw karong higayuna ang tinggawas sa mantas. Mantas? Unsa man yun kining mantas nga ilang kiingon? Unsa man yun kini siya? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay, nahuman na taog pangadji sa Rosario. Mga tuog na ta sa manta. O, Mami Kela, anda mo na nako higdaanan. Ako nalay andam sa higdaanan. Susiha lang ang pultahan ug bintana ko na trangkahan bagtarong kay takdol ra ba ang buwan. Ma, kadiyot. Diyos ko, takdol na usab ang buwan. Kinsa na usab kahaag mahimong biktima sa mangtas. Kinuog ko. Nagsugod na sa uwang ang mga iro. Sa'yo pagani kaayo ang kagabihion. Wa kaunta magpagabi din sa kumbinto, Dr. Mon. Takdol ra ba ang buwan? Ug nasayod ka nga kining higayon na ang tinggawa sa mangtas aron mapatay. Huwag ko mahadlok sa mangtas, Father Norman, kung kinsa man siya. Gituyo ko gani nga magpagabi din his kumbinto aron nga sa akong pagpauli masugatan ko siya og mailhan aron magkatigi kami. Unsa? Dili ba naghatag kanako og bindita ingon man krusipiho? Isip panagang sa dotang mga espiritu kon sakop manggani ni Satanas ang maong mangtas. Pero wag kita masay, Dr. Mon, kon unsa o kinsagid ang maong mangtas. Kung usaba siya ka linalang sa kangit-ngit o usaba siya ka tao nga nagpakaroon ay nun lang nga mangtas. Kung tao man siya, Father, may kargada sab kong 2 ka kalibre 45. Kay gipangandaman og gipangandoy ko gyud siyang makita. Kung mo pakita man siya nako karong gabi una sa akong pagpauli, iurot ko siyang lawas ang tanang bala nining akong mga armas. Sa uba mga buta magkasinabot kita, Dr. Mon. Labi na sa itong tinguhang pagsumpo, yan ang giingon nga mangtas. Pero sasama na ako nga alagad sa Diyos. Wa ko laing gituan o gisalikan. Ang buhi lamang nga Diyos.
Kay way imposible niya. Ug nagtuo ko nga siya lamang ang makasumpo niya ng ilang giingon nga mangtas. Ginoo ko. Naunsa man ko. Ganihara kay nakatuwa si Mama Micaela. Pero ako, hangtod ron. Uwa pagkipati auto ka. Ug ang uhong sa mga iro. Naalang gihapon. Diyos ko. Kinsa na masab ka ang mamahimong biktima ng kapiuna. Oh. Murag kadina nga giguroy. Ang mga iro, murag ng tinaganay o nagsigit pangkot. Nagpadayon sa ilang pag-uwang. O murag doon na sila gigukod. Ang mangtas ka. Oh, Ginoo ko. Singkit sa babae nga dili kaayo na yun ng among bahay. Diyos ko. May nainasap ka ang gipatay. Kinsa naman sab ka ang biktima. Ginoo ko. Ma Micaela, pagmata, ma. Pagmata. Samantha, nga napagpukom ako ni mo, ha? Sorry, ma. Pero may nabati kong babae nga misinggit nga dili kayo layo sa ato. Kung mao ka na, aduna na usay gipatay, aduna na usay biktima. Naunsa naman yung tao ng atong dapit, ma. Hangtod ka nusaman na magmalinaw, din. Hangtod ka nusaman. Unsa na matao ni Dapita? Yan na mahulog patay din, eh? Tama na. Kap. Nagbagulbol ang mga tao, Kap. Grabe kayo ang kamatayon ni Bruno. Ay. Sama sa nangaging mga biktima. Nababa ang kilid sa duga ni Bruno. Ug masabot, nagikuha usab ang iyang kasing-kasing sa bantas. Kap, hangtod ka sa apa mahulong ang kamatay ni Ato Dapit. Hangtod ka sa apa man, Kap. Maula, Kap. Hangtod ka sa apa man, eh. Paabuton ba na itong mahurot kilang tanan din sa Ato Dapit, Kap? Paabuton ba na ito? Ayag naman di ay. Pastilan. Naudtuhan ko matada. Mubangon ko. Oh, ang mga tao din sa barangay hula. Kalit lang nahilom. Pag bitutok sila na ako. Oh, mga brad. Kadiyo ta. Hipuso na ko nga akong gigdaan. Wa sila mo tingog. Ug padayon gyapon silang mitutok na ako. Kaya, pero iskapit na dyan. Eskap ka nyo. Nene ko na magpaingon din si Kapitan Cardo. Ang mga tao, may palayo sila na ako. Murag dili sila gustong maduol na ako. Unsa? May lain na usang patay kagabi, Kapitan Cardo? Oh, Clark. Dili kayo halayo sa panimay nila ni Samantha o Miguela nga nakabangal nimo. Ha? Kinuo ko. Ug mao ba gyapon ang inyong gituhuan? Nga mangtas ang mihimo nini? Dili na tingali mahinungdanon nga matubag ko ba ka ng imong pangutana, Clark. Kay way kabaguhan sa mga pangitabo. Kapitan Cardo, gusto ko mo tabang aron masulbad kining inyong problema din eh. Dili kini lusod sulbaron
kung magtinabangay lang ang tanan. Ugon sa may mahimo nimo, nga ikaw, usa man usab sa gidudahan, nga may kalambigitan ining pag-uhay palang nga hitabo. Unsa? Unsa ko ka nang gipanulti ni mo, Kap? Wa ka ba'y namatikdan sa mga tao ganaya? Dinhi sa Barangay Hall. Kapitan Cardo. Unsa ko nang imong gipanulti? Tubaga kinig akong pangutana ni mo, Clark. Diin ka kagabi. Unsa? Unsa ko? Dili ko buot magduda ni mo, Clark. Pero may nagkasulti ngang nipatay ni Bruno. Usa ka lalaki nga pution o pamanit. Sama ni mo. Og tungod ba lang, ana? Ako na gitumbok ni nang nagkasulti ni mo. Gamihimo sa maong krimen. Mao ba, Kapitan Cardo? Pasaylo ako, Clark. Maong naukman na mo. Nabilangguan ka dinhi sa gamay na mong prisuhan. Dinhi sa Barangay Hall. Kap! Si Mama Micaela o Kapitan Cardo ka na nag-istorya. Murag sikreto man ang ilang ipanagsultihan. Kaya nagpanglingi si Mama. Murag lipuot na may makapati sa ilang ipanagsultihan. Mo'y among nasabutan sa barangay, Micaela. Nga bilangguon ang estranyo nga si Clark. Sud sa pipila ka adlaw o mga simana. Ang atong naibawan kung may kalabutan magit siya sa kamatayon ni Bruno nga inyong silingan. Pero kinsa man ang giingon mong nakakita sa kriminal ni Bruno, Kap Cardo? Nakasiguro ba siya nga kanang Clark mo ay mipatay ni Bruno, ha? Pasiluwa nga dili ko makasulti ni mo kung kinsa, Micaela. Pero namung siya nga gawas nga pution ang mipatay ni Bruno. Kamay yung kini ni Clark. Kinuo ko. Mao kay huna sa mga tao. Nga kanang Clark nga dagsa o istranyo din sa Isla Pangandaman. Nagpakaroon ingnon lang biktima sa unos. Aron saligan siya sa mga tao o dili dudahan. Nga mao ba di ay ang kriminal umangtas nining atong dapit. Pero dili pa, Kap. Dugay na nagsugod ang mga patay din sa atong dapit. Wa pa mo abot si Clark? Samantha. Di gyud maunang ilan ni Kapitan Cardo, ma. Wa sila likon nga ebidensya nga kanang Clark mo imipatay ni Noy Bruno. O gawas pa. Dasayod ka nga sa wa pa ka na madagsa si Clark dinhi. Daghan ang nabiktima sa mangtas. O unsaon man Gusto na, Samantha, ha? Wa ka masayod sa imong gipanulti kay dili ikaw ang nakakita o nakasaksi sa pagpatay ni Bruno. Oh, dili ako, ma. Pero kinsa man ang giingon ni Kap na nakasaksi o nakakita? Nganong wa man musulti si Kapitan Cardo? Nganong dili man niya ipaatubang mismo ni anang Clark kanang tawhana aron makumpronta niya kini o makatubag sa ilang akusasyon batok niya. Ilom gani, Samantha. Naunsa ba nga mulaban ka man anang estranyo? Ayaw kalimot nga wa ka masuhito niya kung kinsa gyud siya o kung diin siya gikan. Maunay huna-hunaa. Gihuna-huna ko na, ma. Pero pila na kahigayon sukat pa sa una. Bisan kinsa na lang ang kikausahan nga mo'y kriminal, nga mo'y mangtas sa atong dapit. Pero may napamatud-an ba? Wa gyud. Gani, katong mga tao nga gipang-akusahan nila sa una, nalakip sa nahimong biktima ni anang mangtas. Sayod Husto na, Samantha. Kung siya man o dili, may mauan na gihapon na sa madugay o sa madali. Matod ni Kapitan Cardo, Father Norman, nga din siya ngan sa nakakita sa tao nga gikan sa ilang Bruno. Nga mo'y iyang ginudahang mangtas. Ug natakdo gyud ang iyang deskripsyon sa estranyo ug dagsa sa barangay Tiaw. Gagingan ng Clark. Mo ba, Dr. Mon?
Pero nakasiguro ka kanang maong saksi nga kanang gingalan ni mong Clark ang kriminal umangtas. Tingalig dadiskitaan lang ka ng tawana pero dili siya. Naniguro lang unta sila si Kapitan Cardo. Dili unta magdali-dali. Kaya kung sa mga mata sa Diyos ang pag-akusa ni bisang kinsa nga wa siya. Mao ka nagisulti na ko ni Kapitan, Father. Pero dili ta makabasol nila. Naniguro lang po sila. Kidaghan ng mga nabiktima, ugay na sayod kung babae o lalaki ba ang mantas. Mga pagin mapakyas. Basta takdol ang buwan. At doon nagkikinabuhi ng makalas. Wala ay makasulba din ng tanan, Dr. Man. Ang ato ragyong buhi nga Diyos. Siya ragyod. Mangayo kog dispensa ni mo, Clark. Di nang itabuan. Dako ba yung kog pagsalig ni mo? Bisan dili pa lang talugay nga nagkaila. Pero wag ko'y mahimo. May nakakita sa gingong mangtas nga mipatay ni Bruno. Ug nga, anggid-anggid yun ni mo ang bayon. Labi na yun sa pamanit. Ayaw ka bala ka, Kapitan Cardo. Di kasabot ko sa imong kabahin. Wa sab ko'y gikahadlukan. Kay naibaw kong wa ko'y sa. Wa ko'y dautang gihimo. Og di ako ang inyong gituhuan nga mangtas o kriminal. Nga dugay na ninyong problema din eh. Salamat sa pagsabot, Clark. Wa'y problema, Kap. Ipasalig ko ni mong mapamatud-an ako ang akong pagka-inosente. Ma? Miguela! Ay naman is mama. Ma! Samantha, diara kos mahitabay, nagwaswas ining linabahan. Mananghid unta ko nimo, ma. Oh, asa naman sa kaoy? Kuan kining may atola unta ko kadiyot. Asa gani? Kuan sa barangay hall unta, ma. Og mag-unsa kas barangay hall, makikita atong estranyo og dagsa. Mama, uy, ayaw lang gud lain na og sabot ang akong. Ay, pagpuyo Samantha. Pero ma, wa ka makadungog sa kong gisulti. Pagpuyo. Nahibaw ka na sa peligro ning atong dapit. Why ko mo sa maglikay, bisan pag-adlawan. Kuan, bisan kun ubanan lang ko nimo dito, ma. Paglaro ragod Samantha. Sa pagkituyo mo atong dagsa. Mama pa, ayaw gud pagingon ana. Oh, wala man ko'y unsa diha kon makikita. Naluoy lang ko niya. Kinahibaw kong dili siyang mangtas nga atong gikahadlukan. Ug nasayod ka sa bana, ma, di ba? Naluoy di ako niya ng Clark. Pero, daghan magkong moingon nga, way kumo kon maniguro Mikila. Total kung dili siyang kriminal, may bawaan magyuna. Hinungdan nga bisan supak sa akong buot, nga bilanggoon kinatawana, sa gamay na mong prisuan din is Barangay Hall. Eko na lang gipaundayunan ang gustos kadikanan. Dili kinunta mi mo anhi si Samantha, Kap. Unsaon man ning akong anak, ambot ko na unsa ni siya. Mura magkabuhion kundi sa makakita ni anang Clark. Ayaw lang gud nila ina sa pagsabot, ma. Wala man gud ni kapinunsa. Hilom na, oy. Unya, Kap. Nakasiguro kang dili dautan ng tawana. Kanang dagsa. Tingali bayag may dautan siyang buhaton ni Samantha kung magkasulti sila. Si mama, uy. Okay naman, Mikila. Kaya sa gikaingon ko na nimo, wa ko'y pagduda niya na tuwana.
Wa pa na siya may dagsa sa atong dapit. Dugay na natong problema ang mangtas. Busawa tay angin kabalakan. Wa ka mahadlok na ko. Mahadlok? Nganong mahadlok man? Doon na pa ay rason nga angay kong mahadlok ninyo. May nagingon manggod. Nga anggid-anggid na ko ang mangtas kamay patay sa iyong silingan. Ngagingan lanog Bruno. Diha nang daan ang among problema sa mangtas. Sawa ka pa maabot ng among dapit. Nganong mahadlok man ko nimo? Salamat. Ikaw di ay si Samantha? Ako. Clark di ay ang imongan? Clark. Og sa dipli ka malimot. Salamat sa imong pag-ani. Og labaw sa tanan. Sa imong pagluwas nako. Ninyo ni mama nimo. Dili ako mo ay nagluwas nimo. Sila sikap og ang mga tanod. Pero kung wa ka pa, kamisulti nila nga, nabangalan ko ninyo. Way siguro kung patay na ko. Ay, wa rato uy. Naibaw akong nanginahanglan ka ni Adungi kayo na. Kibuhat lang na ako kunong say angay. Nagkaguliyang man ang mga tao sa gawas ng barangay. Ligarig may daotang na hitabo. Kapitan, Cardo! Kap nga naman, Kap! Unsay nahita mo, ha, Kap? Pasilan, Mikira. Kay nga naman, unsay may nahita mo, Kapitan? Si Densyo nga lumin. Nga mo'y saksi. O nakakita sa ging mangtas. Higit-an lang patay. Sud sa ilang kwarto. Unsa? Ako'y inuo ko. Ug labas pa kuno kayo ang mga dugo. Ug sama sa tanang na biktima sa atong ito ang mangtas. Napo ang kilid sa hindugan. Ug ituhuan. Gagikuhaan gihapon ug kasing-kasing. Jesus Maria, sige. Nga sa ato pa, Kap. Kay naa sa gamay ninyong prisuhan ka ng Clark. Nagpasabot lang nga dili yun siya ang mangtas o kriminal ni Bruno. Dayag na lang, Miguela. Maingon yun niya na. Pero ang pangutana, nganong si Densyo man ang gibiktima sa maong mangtas. Ug niini pag yung adlawan nga dako. Dagang salamat, Kapitan Cardo. Ngayon nyo na kong ipagawas sa inyong bilangguan. Usman ko. Pasaylo ako, Clark. Nga nadiskitaan kang kriminal. O kinaot nga, makasabot ka sa maong sa among kabahin din sa barangay Tiyaw. Gisultihan ko na ikaw. Isabtan ko kamo, Kap. O karon nga, napamatud-an na ninyo nga inosente ko. Hinaot nga dawato ninyo nga akong tanyag. Ngabuot mo tabang sa inyong problema din Gamailhan ang mangtas. Og masumpo kining dili niya makaturunganong pagpamatay. Mangayo ko pasaylo ni mo dong Clark nga dili unta ko buot nga maduol ni mo si Samantha nga akong anak. Og hinaot nga hisabtan ko ni mo og nahibaw ka na sa rason. Huwag yun kay ang ngayon nga pangayon ang pasaylo na ko ng Miguela. Kay huwag kay sahan ako. Isabtan ko ang tanan. Salamat, Dong Clark. Osbon ko usab di ay ang pagpasalamat ni mo. Ninyo ni Samantha sa inyong pagluwas na ko. Nga sa ato pa, Kapitan Cardo, nga dili lang sa gabi nga takdol ang buwan mo patay ang mangtas.
Mao ka na karoy dagan sa mga pangitabo, Dr. Mon. Nga mas nakapalibog ug mas nakapahadlok sa tanang taga-barangay Tiyaw. Sa among barangay, ug bisan sa tanang mga barangay sa tibuok Isla Pangandaman. Dili angayan nga magpadayon kining mangtas sa iyang kasalbahis ug kawi kaluoy sa taga-ato kap. Mao nga, kinahanglan gyud nga magtirabangay kita. Nga masumpo siya. Kung kinsa man ugaling kini. Kung ngano ug unsay iyang katuyuan, nganong mupatay gyud siya. Nga sa ato pa, napamatud-an tungod sa kamatayon niya itong nakakita ko no sa kriminal ni Bruno. Ngaway sa agad tong Clark nga dagsa og estranyo, Dr. Mon. Mao ka na, Father Norman. Pastilan, Ginoo. Kinsa magikakining mangtas? Usa magikakining siya katao o usa ka mananap? Kung tuhuan ta katong densyong nga nakakita kuno sa tao, gikan sa ilang Bruno. Kung maumagani ka to ang kriminal, sa ato pa, tao siya ug usa ka lalaki. Pero sa klase sa kamatayon sa mga nahimo nining biktima, Doktor, dili kini binuhatan og usa ka tao. Ang kriminal wagi kalainan sa mangtas nga mihimo nini, tungod sa klase sa kamatayon nga mahiaguman sa iyang mga biktima. Og unsay imong pagtuo, Father? Unsa man ang mangtas? Ambot ko gusto ba ko sa ako mga pangagpas. Pero nagduda ko. Nga kung tao manggani ang mangtas, nasabot kong sa dili pa siya mopatay, mahimo una siyang usak ka bangis nga mananap. Father? Mao kani pinubre na akong pag-agpas sa mga panghitabo, Dr. Mon. Ug tingali, mao kini ang hinungdan. Ngano nga wagi klaro nakasaksi kung mopatay na ang mangtas. Kay ang kadaghanan nagtuo man gyud nga tao siya o baka umo nga mukuha sa kasing-kasing sa iyang biktima. Father, og balikan ta katong atong naisgutan ka kanina. Ang bahay niya itong giingon nga dagsa nga ila di nga gibilanggo sa barangay hall. Apan karon gibuhian na nila siya dihang may lain na usab nga gipatay nga klaro gyud nga wa siya kalambigitan. Ang bahin sa unsa ni adto, Father? Katong buot siya motaba nga muhunong na kining kamatay sa atong dapit. Father, ningdagan karon sa mga pangitabo din sa Isla Pangandaman. Dindaghan ang gipatay sa gituhuan tang mangtas. Bisan adlawan mo patay siya. Dili kita ngayon nga mosalig ni bisan kinsa. Labi na kung basihan na to ang imong pagsabot. Nga usa kini katawo nga mahimo unang bangis nga mananap, una siya mo patay. O kung saibot mong ipasabot sa gisulti nimo, Doktor? Father Norman, samtang wa pa nato mailhi ug masuta kung kinsa o unsa gyud kining mangtas nga mipatay og tao nga atong gituhuan. Ang tanan, ang usag-usa nato, diligid angay nga kakumpiyansahan. Ikaw man o ako. Ako may gikulbaan ug nadlok ka nakadungog sa inyong gipanagsultihan ni Dr. Mon Pader ay. Dumati ka ba di sa mong gipanagsultihan? Kano to? Sorry, Pader. Wato na ko tayo, ha? Timing rang naagi ko kay nanglimpyo ko din is kumbinto. Kadungog man ko nagisgot mo mangtas. Mo nang na-interest ko naminaw. Pastilan ni mong buktuta ka. Ha?
Mayo gani kay wa ka makita ni Dr. Mon. Kung nakita ka pa niya, magtuog yun siya nga ikaw ang mangtas tungod yan ng imong hitsura. Lain na gad ni mo mangumidya pa di Roy. Unsaon nga wa ka man magpatupi niya ng imong taas kaing buhok. Ug punan pa, nga wa kay panudlay. Antay di kay kang tanaw na. Mura ka gig-ungog hitsura. Pader sad oy. Bitaw komedya na to kanoto. Lisod masabgid kaayo kung magpalabit tag kaseryoso din sa simbahan. Naputos pas misteryo ning atong dapit tungod dining mangtas-mangtas. Unya magsinerisyo pagid ta nasamot. Maugyod, pader, maugyod. Sige. Itawag ko ni Johnny be, nga akong sakristan. Kay hapit na oras sa komisa. Pader. Larga na, bulog. Happy na kog, musimba ka sa misa ni Father Norman Dr. Mon. Nabati ba ni mo nga akong gisulti, bulog? Ha? Oo, doktor. Kung sa pa'y gipaabot ni mo? Sorry, Dok. Dok, kumusta mo ang buktot niya sa simbahan, Dok? Buhi pa? Unsa ba nang imo gipanulti? Unsay buktot? Ang karaan bang sinaligan sa simbahan, si Kanuto Buktot, karaan ang sakristan sa mga pari di sa una, Dok. May mo bag maghilom ka lang, bulog? Hilom. Wa ko'y labot ug dili ko interesado kung may buktot ba dito sa simbahan o wa. Sorry, Dok. Atiman na ang imong pagmaneho. Dili ang pagdisturbo na ko. Kay may problema din sa isla nga angayan na kong sulparon. Nakabati ka ba? Bitaw kamay bigil ni Dr. Mon, siyapon ba yun? May problema gid siya ining nabaniog ang mangtas di sa isla pangandaman. Muhapitas barangay Tiaw, bulog. Sa barangay Hall. Oo, Dok. Nagkadaiya ang mga sirkumstansya sa mga pangitabo din sa isla Pangandaman, Clark. Labi na kung bahin sa pangitabo nga naglambigit sa mangtas. Kung imong itugot kap, mahimong ako mo'y mapasabot sa mga tao din sa imong barangay. Ang kamayroong danon sa pagkamabinyantayon o sa panagiusa sa tanan din aron mahunong na kining pagpamiktima sa gituuan ninyong mangtas. Paabutong na nato ang pagpalik ni Dr. Mon din sa itong barangay, Clark. Una tam maghiskot niya na. Kay naisgutan na ko siya bahin, anak. O interesado siya. Pero gusto kaniyang ikahimamat. Dr. Mon? Dr. Mon. Wa ba na ko makahisgot ni mo bahin niya? Unsa karon? May sakyanan mo day din sa isla ka? O sa kagaraan kayong autong itom? Auto ka na ni Dr. Mon. Wag yun siya magpalibak. Aniya na siya. Dinig ka lang una, Clark. Kay ako sinsugaton. Nasabot kong sincero si Clark, ma, sa iyang tinguha nga mutabang nato dinhi sa isla Pangandaman. Nga masulbad kining kamatay dinhi sa atong dapit. Nga binuhatan sa mangtas. May mahimo ka siya sa manta. Labi na sa pagpakigbatok sa mangtas. Mamigela. Kani adto pa, daghanang nanganti nga sumpuon ang mangtas. Pero doon na pagod sila'y nahimo. Wa, cute. Gani sila pa hinuon ang nahimong biktima sa mangtas o napatay. Dili tingali ta ang ngayang magpakawa sa atong paglaom, ma.
Naabito na si Kapitan Cardo, uban sa iyang mga tanod, nga nagsigig ingon, nga sulbaro nila ning tanan. Pero wag gid sila nahimo. Mas napunan pa hinuon. Ug katong mga nanganting, nalaki pa hinuon og kabiktimaan ng mangtas. Ambot lang, Samantha. Basta wa na ko'y nakitaan pang paglaom dinis atong dapit nga mahunong ug masumpo pa kining pagpamatay sa mangtas. Wa ug wa, cute. Katong giingon mong Clark, Kapitan Cardo, na ba siya? Oh, na siya sa sud sa Barangay Hall, Dr. Mon. Mayo. Kay gusto kong ikahimamat siya. Manood kita sa Barangay Hall, Dok. Tuwa si Clark, nagpaabot na to sa sud. Na, sige. Tana. Mauni ka na Dr. Mon. Medyo may edad naman ay siya. Ug matod ni Kapitan Cardo. Matinabangon siya. Ug buot usab siyang mutabang sa pagsulbad sa mga kamatay ng isla. Gabinuhatan sa ilang gituoang mangtas. Niyan siya. Clark, si Dr. Mon. Dr. Mon, si Clark. Kumusta, Dr. Mon? Oh. Ikaw? Ikaw si Clark? Oo. Ako, sir. Ako si Dr. Mon. Og mahimo rin mong tawgon og Mon. Mitutok siya ako. Mitutok ka niya, Dok. Nakailag ka ba niya? Ha? Wa, Kapitan Cardo. Na baguan lang ko niya. Kay lahi si pamanit na to din sa Isla Pangandaman. Sa dili pa din na to isgutan ang pipila ka mga importanteng butang, Doktor. May gamay ming giandam sa imong pagani. Sa siyudad sa Sugbo ka magpuyo. Ughain mahimutang giling siyudara. Ha? Wa ka mahibaw sa siyudad sa Sugbo? Pure kung taga dinhi sa isla. Ug wa ko masayod kung hain mahimutang kanang giingon mong Sugbo. Usa pa, dili ko mangutanan nimo kung hibaw pag ko kung hain ka na mahimutang. Sorry, Dok. Dr. Mon. Sa dili pa ko hingpit magpaila sa kong kaugalingon diha nimo. Sugin leon ako kung nga miabot ka dinhi sa Isla Pagandaman. Mamati ko. Gikasubo ko, Clark. Nga mga dapit nga imong giasoy, nga imong gigikanan, wa gyud ko'y kasayuran. Hinungdan nga gisantay ko ikaw, huwag mo na papadayunan ni kawa ko'y makuha ni Ana. Ugwa ka na ikatabang sa problema sa Isla Pangandaman. Sorry, Dok. Dr. Mon. Mao ka na labing tinuod, Kapitan Cardo. Kung mao ka na, Dok. Kung mao. Diretsoon lang tingali na to ang paghisgot sa problema na to din sa isla. Nga buot na itong masulbad. Ang bahin sa mangtas. Nasabot kong sincero ka sa imong tinguha nga pagtabang din sa among Isla Pangandaman, Clark. Nga mailhan kung kinsa ang mangtas ug masumpo siya. Tinuod ka na, Dr. Mon. Dili lang isip bugti sa pagtabang nila ni Kapitan Cardo nako. Nga ila kong naluwas. Gusto gyud kong makatabang. Pero nasabot nako nga sobrar kayo ang gibating kahadlok sa mga tao. Nining gituhuan sa kadaghanan nga mangtas. Og butang kini. Gadahimong babag sa kasulbaran ni ini. Ug unsay gusto mong mahitabo? Dili lisod ang pagsulbad sa problema.
kung adunay panagiusa o pagtinabangay dinhi sa isla. Kung inyong tugutan, bisan sa atong kagamay, sa hinay-hinay, doon na gid kita'y mahimo kung sugdan dayon nato ang tinuuray nga pagpakigbatok sa mangtas. Kay ngano, Kapitan Cardo, dili ba di tinuray ang inyong tinguha sa pagsumpo sa mangtas? Kuan, Dr. Mon. Pasiluang nga musapaw ko, Kapitan. Na-misinterpret nga ko ni Dr. Mon sa kang gisulti nga tinuuray nga pagpakigbatok sa mangtas. Ang buot kong ipasabot nga pagpakigbatok nga subsub nga bisan unsay mahitabo. Buhaton ang tanan alang sa kasulbaran. Nga kung kinahanglang isugal ang kinabuhi, buhaton kini. Kay wa ba di ay bili ang kinabuhi sa mga tao nga nahimo ng biktima sa mangtas, Clark? Pila na ka kinabuhi ang nakalas? Unya mo ingon ka karon nga kung kinahanglang isugal ang kinabuhi, buhaton kini? Pasiluwa, Dok, na tubagon kong imong pangutana. Clark, Dr. Mon, may mamatingali nga sultihan ninyo sa hinay kining tanan. Pagsulti ka mo sa hinay nga paagi, dili na to masulbad ang atong problema kung ipaagi na to sa init sa o. Kay kinsa man ang nainit, Kapitan? Ha? Igo lang kong nipadayag sa tinuod ng mga panghitabo. Dr. Mon, wa ko ni mo hisabti. Hisabtan ko ikaw, Mr. Clark. Ug mas nakasabot ko nimo. Kay ako mo'y taga dinhi sa Isla Pangandaman. Ug dili sama nimo nga usa lamang ka istanyo ug dagsa dinhi sa among dapit. Dili ba husto ang akong kisulti? Ha? Clark? Dr. Mon, pasensya ka na. Dili na ko tuyo nga... Huwag ang problema, Kapitan Cardo. Ang problema, kanang dagsa nga istranyo sa bag-o pa lang ninyong panagkaila, imong gisaligan. Dr. Mon, kadiyot lang. Magsulti lang niya kita pag-usap, Kapitan. Larga na, bulog. Doktor. Wala agad siya mamati na ko. Nasukog yung kayo siya ni Clark. Pasaylo ako, Kap. Pero dili na ko tuyo nga maingon ni Anto nga mong panagsulti ni Dr. Mon. Igo lang ta kong magpasabot niya. Pero dili siya mamati. Husto na, Clark. Husto na. Ayaw dungagi ang among problema din sa isla. Ayaw, Clark. Utang buot lang. Kap. Murag mo uwan ng yun na roon. Hipuson ko na rin tanang hinayhay. Bisag umog pa ng upan. Kaysa mapasapay noon kung mapunda kang uwan. Samantha! Ipusan ang mga hinayhay kay may umaabot nga uwan. Oh, Diana ma. Ako nang hinay-hinay hipos. Ayan lang. Ay, mangtas! Uy, hala. Sorry. Oh. Dili ko tuyo nga makalitan ka. Clark, ikaw? Anang hinayhay dia sa banta. Kay taligsik na. Nawa na, oh. Diana bitaw, ma. Okay na. Tabangan di ka? Ayaw, uy. Maikog man tanim mo. Madawal ko, ha. Tabangan di ka. Kini. Wala. Kauwaw town. Ako na lang, uy, Clark. Sige lang, good. Di ba bitaw ko magpabayad? Bisan pag magpabayad ka, wasap gid ko'y kwarta. Samantha, may gikasulti ka, ha? Nang Miguela, ako ni Nang, si Clark. Uy, ikaw di ay na, Dong Clark. Mauday na'y nahitabo sa panagsulti ninyo ni Dr. Mon o ba ni Kapitan Cardo? Unang. Maayo pa ng tao si Dr. Mon. May pagka-istrikto na siya, pero matinapangon. Bitaw, Dong Clark.
Maubitaw na akong pagsabot niya, Samantha. Nang bigila. Wa alam ni magkasinabot. Wa mi magkasinabtanay ganiya. Ingon anak magiging diskusyon usahay. Labi na kung problema ang isgutan. Pero nakita na ko nga gusto gyud siyang mutabang. Mo ba, Dr. Mon? Imbes ang panagsulti nga may maayo ang tangtumong, may resulta na hinon sa dili maayong pagsinabtanay? Karon pa na ko nahuna-huna, Father Norman, nga may sayop sab ko. Kaya wa siya hatagi o kigayon nga mas makapasabot sa iyang kabahin. Kaayuhan sa tanang taga-isla pangandaman ang inyong tinguha. Busa dili unta kadto angay mahitabo. Unya, unsa may imong plano karon, Dr. Mon? Kung gusto ka, mahimo nga mutambong ko sa inyong panagsabot. Total, para man kinis kaayuhan sa tanan. Ikaw, kung mahimo, Father. Babae nga bisinggit. Murag na magikan sa simbahan, Father. Ginoo ko. Usa di ay kabuang naginganlan og Dabiana ang misinggit nga giabong ni Kanoto. Naisgutan nila ni Father Norman og Dr. Mon ang maong buang. Wa gipagkumpiyansa niini ang pare kay basin mao kini ang mangtas nga nagpabuang-buang lang. Mausab kini ang gisulti sa doktor ni Bulhog kay si bisan 15 sa ilang suspek sa pagkamangtas. Bisan na si Bulhog misumbalik ang nawahi sa doktor nga mo'y nakapasuko niini og gibaharan kini. Nanganti usab sa kagulingon si Bulhog batok sa doktor. Dito sa ilang Samantha, naputol ang ilang panagsulti ni Clark dihang daling miduol kanila si Migila. Mga kasama, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Samantha, anak. Ma, nakatimaho ka paron, ha? Nanimaho mang dinagkutang kandila. Hindi ada usap ang mangtas, anak. Ha? Unsa? Diyos ko, unsa naman sab kaha, kinsa naman sab kaha ang mamatay. Ma. Nang Migila, unsa ko ganang imong gipanulti? Clark, kung may manimahong kandila, nagtimaan kini nga alia sa palibot ang mangtas, ug buot na usab siyang mupatay. Mao ka na tinuod, Clark? Kung mau, asa na to siya makita ng Samantha? Asa? Oh, Diyos ko. Uway bisan usa nga nahibaw, Clark. Basta kay usa kini sa timailahan nga niya ang mangtas sa palibot. Kung mau, kinahanglan makita ug mailahan ta siya. Unsa? Wa ka masayod sa imong gipanulti, Clark. Mao ka na tinuod, Clark. Kay sukad masukad, wa pa'y nakakita sa mangtas. Sama nga, wa say usay dahibaw kung kinsakyot siya. Sige, nagbigila. Samantha. Clark, asa ka? Kinahanglan makita kung gingon ninyong mangtas ug mailan siya. Ilan mo? Ayaw paglakaw, Clark. Pero Sam, Ginoo ko, Clark. Wa ka masayod sa imong gipadulti. Bangis kaayo ang mangtas. Wa siya'y giila. Ug daghan na kaayong nangariskar nga makakita ug muila sa mangtas aron masumpo siya. Ug ang tanan nahimo usab ni ining biktima. Mao ka na tinuod, Clark. Maong ayaw una paglakaw. pero Sam, kung tinuod nga ania siya sa palibot, mauna kini ang higayon nga ato siyang mailan. Aron mahunong na kining iyang pagpamatay. Utang buot, pamati abi, mamiligro ka, Clark. Wa mo'y angin kabalakan ako. Kinahanglan nato siyang mailan. Dili kita ngayang magpadaog sa atong kahadlok. Kay magpadayon ang iyang kabangis kung dili siya masumpo. Clark, kung mao, dawata kini Clark. Magkamit kini nimo kung ikaatubang mo yun ang mangtas. Hait nga sundang. Dawata kini Clark. Nasirahan na ako ang tanang mga bintana, ma. Ug nalaka na ang pultahan sa likod ug sa atubangan. Ako usab kining gialihan sa kabinet sa pagsiguro nga way mangtas ka makadali-dali sa pag-abdi niini. Maayo kun mao. Si Clark, ma. Tuan na siya. Nay,
Makita din hiniining gamayng gingi. Gianinaw niya ang tibuok palibot. Nabalaka ko kung siya mahitabo ni Clark, ma. Ang Ginoo nalay mahibaw niya. Gipugngan ta siya pero dili man siya mamati. Diyos ko, ipalayo siya sa kadautan. Nakaday kaayo ko niya sa mangta. Wakit siya mupati o bisan gamay na lang nakahadlok sa mangtas. Bisan pa man gisultihan nato siya kung sa kapilikro ang iyang kibuhat. Hait kay kining sundang nga gihatag ni ng migilan ako. Kung kinsa ka mang mangtasa ka, matabas-tabas kining sundang nga akong gigunitan. Nalimaho pa magyapong tinagkutang kandila. Mangtas! Kung unsa man katinuod nga aniya kas palibot, pakita na ko! Atubang ako! Kay wa kumahadlok nimo. Pakita na ko, Mangtas! Uy, Diyos ko! May babae nga siya king mata! Huwag niya magpingon ako! Siya ka ang Mangtas! Buot siyang muasdan ka na ko! Sige! Dasmag! Dasmag aron matabas-tabas ka nining hait kayong sundang! Dasmag! Ihuyat ko ning sundang ug sugaton ko siya! Yan! Si Samantha! Misanta siya na ko! Ilad! Ilad! Ang babae! Wa siya mo padayog dasmag na ko! Ipalayo hinuon siya! Kinangang dili siya makapalayo! Sundan ko siya! Duwi ko, Samantha! Kinangang sundon ko siya! Dili siya ang Mangtas! Usa siya kabuang! Unsa? Mayo na lang gani kay nasanta mo siya sa mata. Kay kunwa pa, ay hayan doon na naidautang nahitabo ni Tabiana nga buot untang mudas ni Clark. Diyos ko, buang day siya. Dugay nang nabuang si Dapiana. Ug daghan ang mga istorya kun ngano ug unsa hinungdan nga nabuang siya. May istorya, Clark, nga nabuang siya kana tungod sa kahadlok niya sa Mangtas nga iyang nakita. Ug dili kay kana lang, Clark. May istorya usab nga naingon siya ni Ana kay gilugos siya. Mao ba? Pero may dahasin kandila. Nga na magsiga. Nga sa kong tanaw, bago pang napaw. Mao dito ang atong natimuan kaganiya. Ingon ana gyud na siya magdadaag kandila ug iyang dagkutan ug manghadlok sa mga tao. Magingon-ingon nga mangtas nga ungo pero kutob ra diha kay lagi buang man. Sa sinugdanan, naaan gyud na siyang Mangtas apan ang pamatud-an nga dili siya. Kay dihang gipreso siya sa barangay o gigapos. Ado namang gihapoy gipatay. Maayo kay nabatasan nimo, Dr. Mon, ang pagsimba kada adlaw ug matambong gyud sa misa nga akong ipahigayon. Lahi gyud ang akong kinabuhi, Father Norman, kon gali makatambong og misa. How ang kay kini? Mausab ka na'y rason sa mga tao. Nataga din sa ato nga manimbahay kada adlaw. Ug ako sab isingit sa akong homilya nga ang pagsimba kada adlaw dakog ikatabang nga mas malig-on ang atong pagtuo sa Dios. Gusto ka, Father? Kadiyot ito, Father Norman. May ipangutan na di ko nimo. Bahin sa imong kauban din sa simbahan. Sa kumbinto. Bahin ni Kanoto? Bahin sa buktot ni mong kaabag din eh. Oh, kay unsa magkaunta na, Doktor? Ayaw lang lain na sa pagsabot niya akong pangutana, Father. Kay lain ang akong tanaw niya. Oh, unsa hibot mong ipasabot, Dr. Mon? Father, nakaila ka ba yun sa hingpit niya ng buktuta? Wa kabay pagduda sa iyang pagkatao? Dr. Mon?
Asa man kay sunod nga mahitabo, mga higala, at angi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangtas, gisuwat ni Glenn Pino, sa direksyon ni John Pujanes, spinner Ariel Mancao, recording editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Karing. Dalit ka nato sa RMN